Bagong gambalay sulod sa teritoryo sa Western Mindanao ang gipahinungod alang sa balaang buluhaton sa atong Dios. Atong sayron ang balita gikan kang kapaglaom kay Ebol Sera. Sa usa ka malipayong seremonya, opisyal nang gipahinungod ang Mialin Adventist Church sakop sa Oroqueta Suburb District ning konferensya ang bag-ong natuko niining adlawang ika-27 sa bulan sa Enero 2024. Atol sa ilang 10 days of prayer culmination day nga nagtimaan sa usa ka mahinungdangong panghitabo alang sa kongregasyon. Ang maong kalihukan gitambungan sa mga madasigon nga mga miyembro nga misalmot sa diwa sa panag-uban. Nagiusa sa pagsaulog sa pagpahinungad sa ilang sagradong luna. Gipasiugda sa okasyon ang pagsalig sa komunidad sa pagsimba, panaghiusa ug giambit nga ang mga mithi ug kahinungdanon sa mga kaagi. Nagsugod ang plano namo nga pag-distrito ni Pastor Tiro nga ang iglesia sa Mialin nga tuko nakapalit mi digluti dire mga 2022 pagka 2023 natukod ni ang iglesia dire sa Mialin. Mga pangandi namo nga maabot namo dire sa iglesia sa Mialin nga naa gyud may simbahan dire sa Mialin. Atong makita nga wala pagyud mahuman ang maong gambalay sa Dios apan sigurado gayod sa maong distrito nga kini ilang pagahumanon uban sa tabang sa Dios. Ang Mialin Seventh-day Adventist Church sakop kini sa Oroqueta Suburb which is composed of mostly subanin members, mga farmers. Pagkita nato nga dili gyud ingon nga capable ang financial capacity sa mga membro sa iglesia. For 2 years nagstay sila sa balay sa elder, dito sila nagsimba which is limited lang kaayo ang capacity sa lugar. Muna nga by God's blessing, natukod kining gambalay uban sa panabang sa mga kaigsuunan around Oroqueta Suburb. Bisan pa man ay mga lain mga tao outside the district nga ming support financially. Sa kadaghan nga mga panahon, kina iglesia motubo dili lang sa mga miyembro kundi sa pagtuong malipayon ta nga nagapaabot sa Ginoo. Ang church dedication usa kini ka seremonyas diin atong gilain kani nga balay alampuanan alang ra gyud kini sa pagsimba. Any other activities nga dili simba dili pwede dinhi. Ang ato nga model mao ang dedication sa templo nga gibuhat ni Solomon. Gipatawag ni Solomon ang mga elders unya ang mga tao naghatag og daghang kayong mga offering sa pagpasalamat. Pagpanghawa nila ang templo na puno sa panganod nga nagsimbolo sa presensya sa Ginoo. Nagpasabot nga ang Ginoo uban kanato sa iyang balay alampuanan. Ang pagpahinungod sa iglesia sa Mialin Adventist Church nagtimaan dili lamang sa pisikal nga pagpalapad apan usa ka lawom nga aspero sa espirituhanong panaw sa komunidad niini. Samtang ang mga lanog sa mga panalangin nagpabilin, ang kongregasyon nagpaabot sa padayon nga paglambo sa pagtuo sa pag-ugmad sa usa ka ligon na lambigit nga panag-uban. Kini si Kay Hesper Sera alang sa Mispa Live News and Commentary.